Mauna siya mga kado, bisag init no. So mauna ang structure din na din ha ang guard na po din ha ang kuan kanang magparking dito diri drop off area ni diri kaning hawan diri. So dito ka dito sa may mga kakahuyan na dito ang parkingan nandiyan. So nga na kanindot mga kado ang kuan diri kaning church diri mismo sa St. Teresa's. Mga kado may udto na no. So may udto na jud karon mga oras no kay murag alas 11 na ang kapin. So since na murag na jud ta diri na ito udta diri mismo sa Archidiocesan diri mismo sa Shrine of St. Avila no. So St. Teresa's de Avila church din mismo sa poblasyon Ono Talisay. So orya po ni suri ta mo diri mga kado kung sa istorya na po diri karong adlaw murag nindot pero init jud kayo sa tinuray lang no. So ato lang paningkamutan diri na makahatag ta ninyo og gamay nga video or vlogs nato karong adlaw diri mismo sa Shrine of St. Avila no, St. Teres de Avila diri sa poblasyon Ono Talisay. So murag gamay na lang na observe na ako mga kado kung nakita ninyo medyo gamay-gamay na lang ang mga tao dire pero napay po nagmisa po diha na sa ilaw tapos napay nagisimba po di pero di murag di man pud ta makasulay kay murag makuan man pud talay kay wa may attire po lagi nato ba murag pang bikers man ta. So ang ato lang outdoor lang ta nga vlog para ates makasuri-suri po ta diri nga area. So karon murag wa na may gid oras pud nato mga kado kay murag pauli-uli na ta isuroy ta mo diri karong adlaw karong mga orasa jud murag hagtik jud kayo ang kainiton diri mismo no, diri mismo sa St. Avila Shrine diri sa poblasyon no. Okay, let's go. Pero pili-piliw na sa nato mga kado kanang asa dapit katong part nga mga bugnaw-bugnaw no diri mismo kay naa may pupudagang mga kakahuyan po diri. Actually diri sa St. Avila daghang kakahuyan diri so dili ta mabalaka diri kay ngano ang kakahuyan pero dagko pud kakahuyan diri makay silong-silong pero naay porton like ana din na expose pud kayo din na sa kainiton. Okay, ato ta dito sa unan. So ari ta manukod jud dito sa simbahan no kaning kuan jud niya kaning iyaha jud kanang kampanaryo mari to diri sa kuan. So nagmisa po dira no. Daghan mga security, full security jud diri mga kado. Ani murag maginaini lang ta diri dili ta magpa kuan pa sa tawag ani magpasagda ato lang gibali. Mo lang nato unsay best ko nato no. So nindot kayo hagtik so naa di na entrance mo nang entrance diha. So mao na diri ang murag foundation or entrada forts balin murag nahimog tiris diri nga area hatta makita ninyo kana. So nindot pod kayo mugaway pod igo nga maka-accommodate pod no sa mga Talisayno no kaning poblasyon diri nga simbahan kay lagi kanang murag ubay-ubay man dako man pod nga populasyon ning simbahan diri kaning mga constituente diri so murag dako pod ikaraan pod jud nga simbahan pod mga kado kanang St. Teresa's de Avila Church. Okay, so yung init no so makita ninyo so mao ni ang kuan nato entrance. So pagkuan lang no pagkarema sila nato bilang sa tamuso din na degree of confirmation. So init na tayo so mao ni mga kado ang simbahan ng mga kado kana. Ay nagmisa diha karon tapos arit adere kay murag igo-igo po na ato mga kado magka-vlog ta kay kuan man kanang murag pa isog kay tao tapos kuan man kanang pasag murag kanang init pod kayo walay magsuri-suri diri no so kita ra so kung makita ninyo sa front mga kado mao ni ang front niya kana mao nang front so nindot kayo mga karaan jud nga design ni no makita ninyo karaan nga structure sa building. So mao gyapon kanang mga building makita ninyo kanang structure bitan nila mo grabe jud ka creative structure no. So kuan lang ni siya nga simbahan mga kado murag nagpabilin jud nga historic landmark yapon diri mismo sa Talisay. So naay gani makita nimo diri nga kampanaryo karaan nga kampanaryo ilan ni display diri. So dili na nato maklaro kung kanus ani gihimo no. Okay sa naghimo pud ani. Anak.
So dirita mga kado, dirita sa may kuan, rear side elevation no. Motuyok ta para at least makita kon mo no. Kaya to lang is para lang pag dila mo yung pag-promote, pagpa-promote sa view sa kanindot diri mismo no. Kay safe share lang ta no sa ato mga video para at least kuan sad kanang wa mo makaari diri sa ana pod ninyo no. Okay. So mao ni ang right side elevation dira. So mao na ang kuanan dia no kanang parkinganan sa mga sakinan padong nato Labangon, padong Ayala. So dirita mga kado mao na siya ang left side elevation diri mismo sa St. Teresa's. So igo-igo jud mga kado ang kainiton diri no. Grabe jud kainit po. Kay lagi murag bantang karon po na nga panahon na po lagi init man po lagi kay murag basta gikan gani uwanon so init jud kaayo. Labi na kung kanang ingaro mautong-tutok so swerte jud inita. So ato lang we gay paningkamutan lang jud nato diri mga kado no nga makahimo ra jud ta og vlog gamay para at least magsuri-suro lang ta no mga gagmay nga mga view spots para at least makita ko nato no ang kaanindot diri mismo sa St. Teresa's de Avila Church. Alright. Okay, so na ay mga instructor diri or estatwa. Usual man jud kayo nga kuan na ay mga estatwa no makita nimo. Tapos kanindot mga kado diri magtanaw-tanaw dito sa view nga murag ang kampanaryo nila murag very creative ang pagkatrabaho po no. Og hawan po jud kay diri. So maka-accommodate jud tanan mga constituente diri labi na kung kanang mga Pasko, bagong tuig, labi na kung pista po diri no. So puno jud kay ni dako jud kay kay pwede ra ning arang diri sa seaside kaning mga parkinganan pwede ari ra po diri magtindog bitaw magdagbangko ang katong manimbahay no. So grabe ka init. Init jud kay. So kuan lang observe lang ta diri no kay murag kuan pa man medyo init-init sad karon. Tapos kay kung magsitag lakaw-lakaw ma-expose ko diri sa kainiton. Grabe jud ka kuan, grabe jud ka init jud kaayo. So nindot jud kay diri mga kanong riyahan no. Di nakadalang bugnaw diri kani mga kahoy po no, kaning kakahoyan diri magdaag bugnaw. Oo. Tapos na ay ari ta diri sa grotto mga karon no, kaning grotto diri mao ni ang murag ipabag-o nila permanente para at least kuan siya kanang ma-preserve no ang kanindot. So kung ganahan mo maton magkuan, magsinungog diri no kanang magkuan kanang magdagkot diri na apoy diri no na diri makita ninyo. So dool ni kasigaran kadto ang dagkutanan mga kado no na dool sa grotto. Dool sa grotto ang kuan kanang sa tawagan ni kanang dagkutanan. So diri nga part pod kani mao nang kumbinto nila nga area diha. So simbahan sakop gyapon ni sa simbahan. So makita ninyo kana. Grabe jud kadako mga kadawang structure diri no sa diri mismo sa kuan St. Teresa's de Avila Church no. Dako jud kayo murag makita ninyo kani murag pila murag almost 1 hectare man siguro ang gidako na ni kaning area nila diri. Dako jud kay apil pa man dito na pa man dito building pud sa Pikas o saraman diri kay halos tanan kaning gi-cordon diri kaning gi-perimeter fence nila dako man tuyok man jud dito. So dako. So adto ta sa unahan mga kado at least makakita pon mo no. Dito nga area. Pero di lang nato patyo ning atong video no dito full video jud ni. Okay, let's go.
So ari ta mga kadro diri sa right side elevation no, diri sa usa ka church dinhi mismo sa kaning nga building ano, kaning simbahan na. Okay, ari ta diri. Di na sa unahan mga kado kana natutukan ako mo na ang Paris Convent car blessing din na. So naay mga sakyan na din na gusto magpa-blessing ana ninyo dalhon diha no. So para at least may blessing inyong sakyanan kanang labi na kanang mga bag-o nga mga sakyanan mga kado ari na magpa-blessing diri ang mga bag-o nga sakyanan na ka convent car blessing. So diri nga area pod so kanina ay mga kahuyan pod nga dako nga kahuyan diri dagko aga mo dagkog punuan ba para at least bugnaw pod kay diri mga kadon duha ni kakahuyan ang bugnaw kay dagko na kahuyan tapos dira mao na din na ang bike nato so na siguro din na pod magkuan no na mga car blessing dira. Okay, so diri nga side pod mao ni ang dagkutanan po diri no kani diri kung gusto mo magpadagko dagkot mo diha diri. Okay, so ang dakughawan diri mao ni dakughawan ni diri nga area ha. So parkinganan diri nga area. So kanila lamang kani nga building diri. Murag tan-aw na ko walay gamit ni nga building diri no. Kani kay murag open raman nga building pero magamit gyapon kung kinanglanon jud niya. So kung makita ninyo no, so mao na ang kuan diha simbahan tapos naa ata diri nga park. So kani mao ni naa ata diri nga area. So diri ta nag-vlog bali. So hawan jud kayo diri mga karo makita ninyo kani nga area lagi. Og naa apoy gym po diha. So gym diha no sa St. Teresa School. So St. Teresa School din ha na simbahan diha. Na diha. So diri nga area ha. Grabe kahawan diri mao ning parkinganan jud diri mga kado. Parkinganan ni diri. Kani nga parkinganan murag hawan-hawan pud diri. Laos-laos gyapon exit og entrance pud gyapon ni diri. Okay, sumano din ang exit. Dari dayon, dito na dayon diri. Okay. So naay diri mga sakyanan dira, mao na ang mga kakahuyan diri. Dagko kay talisay nga mga kakahuyan mga kado. Og dira so mao na ang kuan diri. So makita na nimo ang perspective view kung naa ka sa layo.
okay na mga karon. So salamat yung kay taon sa inyo pagtan-aw sa atong vlog karon diri sa Sidro 79 YouTube channel. Nakita ninyo no ang full video nga naa kata diri nagtuyok-tuyok mismo sa dinhi sa chapel sa Saint Teresa Shrine, no? De Avila. Dinhi mismo sa Talisay Poblacion 1. So salamat gud sa pagtan-aw mga karon. So nakapay atong mga vlog at ang mga bagong vlog nato karon. Sunod-sunod nga vlog diri mismo sa Sidro 79 og ato lang i-support, no? Please like and subscribe Sidro 79 YouTube channel o pagka-hit na lang mga karon sa notification bell para updated ka mo sa ato ang mga bag-o nga mga video. So once again, this is Sidro 79. Thank you for watching. See you next vlog. Bye bye. Happy Sunday.